second time around minasan no. So nibalik ni Gusaka ang oras ko minsan alas 12. Kuyog ang busi nga hapon, photographer na ni Perigador. Nami sa Osaka Tower. So diri mga tulog minasan. Daghan mig mga tuon nga mga tourist spot. Isuroy mi sa bisprin nga hapon. So nabaktas mi minasan no. Nari ang tukod minasan daw ay tukod. Naisiling presko minasan, na-drawing ba sa ceiling. So, nagsugal minasan. Grahay. So, gwapo kayong moon. Karon minasan, kung anong gabok tulo. Ni Koyog na akong pare. Pero akong pareho. Nabisi kayo siya. So, mamingaw po dahil siya minasan. Sushi. Biriken-sama. Ano yung karton? Gwapo diri oh. Yung manok. Riyan sa unso, imnanan. So mingaw na siya minasan. May bike, guminasay ni. Dito rin bibong nga dapit. So ito na minsan. Layo na mi. Mingaw gud siya. Ito kusong parigip minsan. Nangapi. Mato na ko. Nangapi ko, magpinood na naon. Naipapil. Mao nilang mga parking charge diri minasan no. 15 minutes minsan be kabarato 200 yen. Mahal kayo. Ibalik tagduton buri minasan. Mingaw na. Nibalik tagduton buri minasan sa Alaunas Kadlawon. Kay nangita og mig hotel nga mong maistihan. So minasan ang oras minsan launa. So magmingaw po dahil yun siya minasan. Mamingaw gid po siya. Bibo kay to kung diri ko kay murag mga alas 8 mas dos gabi. Mga graffiti oh. Sayang kung bata nag-video ba. Taas-taas sa pinunta ni. Kung mo nang gi-stall minasan, balik na po sa mong car. So, dili na silutaman minasan. Moro to mong gilakaw-lakaw minasan. Kaya ugma, mo stroll na po mi.